Question, ano sabi ay nigawas ang Seventh-day Adventist? Ako ang kutloon ang Milton's Encyclopedia of American Religion. History! The Seventh-day Adventist Church is an evangelical Sabbatarian church whose teaching have been supplemented by insights drawn from the prophecies and visions of its founder, Ellen G. White. Isara ni sino nga tema ako pagkatulan ng scriptures sinukod o mga Amerikano kasi sa Biblia o standard na mga referensya. So, Sir RJ, naduna kay 10 minutes constructive speech. Your time start now. Salamat Mr. Moderator og maayong hapon pag-usab sa tanan. Thank you kayo sa inyong pagdawat dinhi mong lugar. Bisag dayo dinhi pero nakita na ko nga mainiton ang inyong pagdawat namo dilang kay ako at sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Katawa lang ko kay tawag anang kinahanglan ko daw unahon ang Biblia. Amot lang ko nabasa bagid nila tong tema nga ato ang gipasa Sir Ramil. I know nakasabot man sad pud ta kay tawag anang ang nibasa raman adto si Mr. Ilan Langman, di ba? Karon magkadito na according to the Bible and standard reference, either of the two ang imong unahon pwede. Grammatically speaking ha, either of the two. Wa man gingon dito nga firstly in the Bible and secondly and lastly according to standard reference. No. Ang giingon sa topic resolved that the Seventh-day Adventist Church was founded by the Americans according to the Bible and a standard reference. Palusot na magudang na sa nato ang tawag anang wala Biblia dili ana wrong na siya. Okay, karon panahon na nako ang pagpamatuod sa balaang kasulatan mga sir mga ma'am. Kabalot nga nagtudlo ang atong Ginoong Jesucristo nga moabot ang mga mini nga propeta. Kanang mga mini ba? Sige lang mga mini sa English pala fake. Sa Latin pala bogus. Mo na gisulti sa balaang kasulatan San Mateo 24:4-5 ug 24. Manong nga ang mga mini nga mga propeta magbitbit sabi sa iyang ngalan. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Atong ihangyo ang atong kaatbang nga mubalik sa tema. Point of order. Ang tema maghisgon o propeta. Pwede ba imong basahon, Mr. Moderator? Kasi ang atong kaatbang o tinagi ang kalimot siya. Pwede ba hangyo lang, Mr. Moderator? Pwede ba imong basahon? Point of order, Mr. Moderator. Excuse me. Excuse me. Focus lang yun ka sa tema. Pero since nga, pagpaparog na niya, pagpaparog na pamatuod, isa pa sa iyang pagpaparog. So, ato yung pagkain. Point of order. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Point of order, Mr. Moderator. Remember nga ang topic, gitukod og mga Amerikano. Buti pasabot, nagapunting ko sa mga mini. So, ako aning panahon, di ba? Ingon gaganina nga, dapat kayo magsapaw-sapaw. O karon ikaw unang kasapaw-sapaw, pero pagkahuman. Sige, kanayon. Okay, tayo na siya, kanayon sa ilang pagpatalog sa Raji. Muna akong giingon ba? Di ba? Mr. Moderator, ato ang respetuhan unta dapat, nawaon tayo magsapaw-sapaw. Yang karon si unang kasapaw-sapaw. Dili untaan na, kailangan pa sa eksaktong lagda sa argumento. Sa balaang kasulatan, nanong among aning ipamatudan kay gitagaan at prueba na kanang sektang inyong gipasakupan, gitukod ng mga mili. Mr. Moderator, nag-ruling na ka, Mr. Moderator.
Okay, padayon. Pwede kaya ta sa... Excuse me, Mr. Moderator. Actually, Mr. Moderator, is ang tawag ining objection mahitabo lang na sa panahon sa interpellation. Yes, Kung gusto sa kung kaatbang nga, buhatag sa iyang punto, dapat point of order. Okay. Koreksyonan ko ni, kay ano nga naman, naaman ko sa isang tungkos. Be logical sa panahon sa gitong argumento. Nag-object sa panahon, nagpamahayag pa man ganit ko ako magiging ng utana. Nag-object ka na. Diya palandaan, makita na itong ang kalidad sa atong kaatbang. Pero sige lang. Okay, pwede po din, no? During sa constructive search, wala na clarification, ha? Yeah. No? Tinod na. So, kaya pwede na ito, clarification. Pero, kung pwede, wala na siya disturbo, diretso. No, sa kapaparaw. Okay, taro? Okay. Ani magod, mga sir, mga mama. Anong sakit magod sa ilahang dunggan? Kining ato ang i-present. Ato magong ipakita ang tinuod ug ang bakat. Pag makita nato nga kanang sektang ilang gipasakupan gitukod lang og kano, automatic ang konklusyon, peke. Peke yun. Karon, sa bala ang kasulatan manunga ang mga nilig nga propeta. Ako nagilitok kanina ang sitas, dili palang dugay. Anos ang manunga sa umaabot nga panahon? So dili sa panahon sa Ginoo. Anos ang manang panahon na? Pag ingog umaabot nga panahon from the Middle Ages hangtod sa modern times, ayon mahitabo nga manunga ang mga mili. Magbitbit sa iyang ngala. Kumusta man ang Seventh-day Adventist Church? Nagbitbit ba sa ngalan ni Ginoong Kristo? Gabitbit. Bit-bit. Oy, muna permitibo kang bibig nila. Sumala pa ni Jesus Christ. O, di ba? Gabitbit. O, yak mo abot sa ulahing panahon. Buot ipasabot modern times. Ano sa nagsugod ang modern times? From 15th century until present. Question, ano sabi ay nigawas ang Seventh-day Adventist? Sa itong mga higala na kauban na sa to ang amigo, for your information, ano sabi ay, ako ang kutloon, ano sabi gawas? Ako ang kutloon ang Milton's Encyclopedia of American Religion. Libro akong gibit-bit mga sir ha, and hopefully, atbangan po og libro sa kong kaatbang na maghatag pa matuod na kanang ilang tundok si Kristo katukod. Okay, yeah. Sige mo din eh. Seventh-day Adventist Church. Kuman ko sa Biblia, na mga mining nga propeta, pagkahuman, dinhi, ang Seventh-day Adventist, king siya magtutuod. History. The Seventh-day Adventist Church is an evangelical Sabbatarian church whose teaching have been supplemented by insights drawn from the prophecies and visions of its founder, Ellen G. White. Ano sa? 1863. Kung sa may ilang tudlo, di ba si Ellen G. White, propeta? Ingon pag Kristo, manunga ang mangimili nga propeta. Magtukot po kina, kapipinsaan na nga ito ang Ginoong Kristo. So, pag yung tag-Amerikano, muna ang rasa from America. Si Ellen G. White, rasa from America. Particularly sa Battle Creek, Michigan. Kana pagkatukod sa maong gitong iglesia. O na-rehistrado po na. Diha sa gitawag o pagparehistro, gipakita kung kinsa ang founder. Anus ang natukod o ang ilahang rus o kinsa yung mga pangulo nila. Usa pa lang gani ni kalibro. Ang Seventh-day Adventist Church, dili si Kristo ang gatukod, kundi number 1, Amerikana. Si Ellen G. White. Question! Amerikana ba ang atong manluluwas? Tubagad ako ninyo. Amerikana ba ang nagpalansang sa krus? Tubagad ako ninyo. Natingala ko, hindi ako nagpasakop. Diba? Sugo. O maguna ka lang sa balangod pa ng usurpation of authority. Sugo, so ka nagsugo, nagsunod mi sa sugo.
Usurpation of authority na. Tigpakaroon ingon. O di man na mo itong topic. Sa Biblia, mini nga propeta, moabot ang panahon, o kana nga mga mini nga propeta, usado na si Ellen G. White, o ang iyang bana, Joseph Bates, J.N. Andrews, nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Nganong importante natin ang i-inform? Kaya kabalo ko, na ako din sila doon kasuroy-suroy. Muna ako makitaan po din yung mga sir, mga ma'am, naala sila, kapaw na mo, kining mo ang mga tauhan na founder ani Amerikana. Di ko ano, yung ano man, kaya dili man Amerikana ang maluluwas, Hudyo man to. O, di kita na, ano man, kaya kanang maong gitawag kung pundo ka, again, fake, bogus. O, ginala ko humangan na kung 10 minutes, Mr. Moderator, kay naginam-hinam na mong dawat sa pangutana sa kangkaan. Okay. So, matunay, nabilit na tumulit sa 27 seconds, hindi mo ginamit na sa akin. Okay. So, salamat sa inyong pagpamarot sa Google Topic Speech na 10 minutes na nag-breaking mo gawin tayo. So, okay na. Bigay-bigay na lang yun. Kaya gawin yan ngayon, wakapapagod. Gusto lang yun sa ato ang natin. Si Sir Yano, so atong ihapag ang iyang 3 minutes interpretation, 10 minutes Bro Piano, ang iyong oras, magsulat Kaya first Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Sa di pa ako ng pangutanan ni Mr. Agencino, gusto lang ako i-clarify sa Mr. Moderator o pilagani ka segundo ang pangutana ay ang pamutubag, wala po ka segundo ang tubag, ay ang pamubalo sa pamutana. Ako clarify lang. ang atong baby Rose number 7, not more than 30 seconds for question. 30 seconds. Ang number 8, not more than 30 seconds for every question. Kung magkabana ka, 30 seconds. Dapat 30 seconds, mahuman ang pangutana. Kaya ang tubag, 30 seconds sa Okay, salamat. Okay. So, unang pangutana, Mr. Archie. So ako, excuse me sa, Okay. Pag number 9, doon na tayo rule number 9, clarificatory questions must be answered for not more than 30 seconds. 30 seconds ang kami ng question. Okay. So, salamat kayo, Mr. Moderator. Unang pangutana, Mr. Archie. Sa ngalan sa Ginoo kinihimon tima, sa ngalan sa Ginoo sa gingang tinubdan, o nabukas langit sa yuta, imo bagyong barugan, mababasa ni Biblia o dili bakak, barugan dili. Deceptive question, Mr. Moderator. Klaro kayo ang topic Biblia o standard na referensya? Dili dapat ilad ba? Ang atong topic, Biblia o standard na referensya. Kung ba nag-quote kayo ng San Mateo 24, 4, 5, 24, pagkauman ato ang gitanaw ang kasaysayan kay imong ni Kristo sa umaabot na panahon. Yang kasaysayan ng imong nga kanang imong pud gipasakupan gitukod nagkana. Okay, 30 minutes, 30 seconds. Okay, may usap answer din na. Dahil isa na yung pagpalarap niya. Ang ato ang tema, atong sabon, ako pagpatudan ng Spirit Church, ito po ng mga Amerikano base sa mga standard ng mga Pilipinesa. Ang iyong pagpapalo, o yung mga kasihan sa mga pagpapatudan. So muna, Mr. Moderator, sa di pa ko pangutana, ako po, may banta ako pangutana. Okay, sige, tuloy tayo. Okay. So muna ka na mutana ko niya, kaya ako ang kuntima, sumala man sa Biblia o standard na referensya. Ang tema, ang SDA Church, wala man niya ang propeta. Mauna na ako siya, akong gigamit ang sinalang sa Ginoo, na ulang ba siya na barugan niya na sumalas Biblia. Wala na anak ako sa Moderator. Counter clarification, Mr. Moderator, before ka maguling, klaro magkaayo na. Pag kini mag-topic klaro magugla, nagapunting sa minute ba? Nagapunting sa mga minute nga magkutudlo. Mo man ay objective. Objection, Mr. Moderator. Counter. Ano ba object ba kana? Ano ba di ba? Objection, Ay, objection. Mr. Moderator. Ay, Mr. Moderator, nag-counter clarification pa tao. Wala pa
objection, counter clarification ko ba? Or counterpoint ko ba, Mr. Moderator? Ang objective sa kung ang pagpamatuod, nini, o man na objective. Bisan pag wala mo ang litra 4 litra sa tema, pero ang objective. Okay, nag-ruling ka. Ay, yes, sir. Patuloy na lang, sir. Nag-ruling ka. Inusak na ano yun, kaya magpapalala. Sige. Dito ko kasi nabot. Puno ba na ng barok sa ako dito. Inusak ka, di sa lima o pagpaparok. Kung sa iya, nagamit na mga referensya sa pagpaparok. Sige, ilisa na lang ako ang pangutana. Okay. Sipot po, hindi, Mr. Moreto, hindi ko mukot sa Biblia, kaya namas tima. Sige. Dapat, kung anong tanan niyo gibutang, mas Biblia, di ba niyo katubag? Okay, sunod na pangutana. Objection, Mr. Nagamit Moderator. ka, tuana. Sige, Objection, paminaw Mr. na ito yung Moderator. objection. Objection, Mr. Moderator. Ayaw, paghatag ko conclusion nga sa Biblia, basta na gani kong tawag in Biblia, kung saan naman nabung. Gawas ka! Side comment. O pagka, di, wako ng side comment. Kaduho na gani mo nga, nagbasa kong Biblia. Niingon ni mong wala. Nausa no, ayaw ko pasangin mo ba? Nausa naman tayo. Pagtarong ayaw. Ayos na to, ayos na para kuhan. Bin ayos na to na hindi kayo, may dito doon ka, okay man na kayo, tungkol mag-object, pero katulad ko din mo mag-qualify, mag-qualify ka sa ato mga pangutana o objection, tuloy-tuloy ka nindot na pagka kami focus ka sa tema, kami proactive ka na hindi ka mag-kuhan, tuloy-tuloy nindot kami na wala na ito discussion ka, no? Ay, ulit ka doon na ito, mag-singit ka ibagay ka dito, na diyan ka naman, makulong ka na issue. Okay, yung daw ito, sunod na question, ulit sa So, dili gini na ko buhian, Mr. Moderator, kay nganong gibutang magod sa timang sumala sa Biblia. Dapat lagi pagbuhat og may tema nga way Biblia, ali ka na ko pangutan-on. Sige, question. Okay, ang akong question, gigamit ni mo, Mr. Argentino, ang Mateo 24, nga dunay mini nga propeta, naaba sa tima ang mini nga propeta na awala. Kategorikal. Yes, with qualification. Qualify na ko, ha? Yes! Nga naman, tungod kay sa tema, ang objective, ang pagkamili na simbahan ninyo. Wala ba ito ipamatunan na kung kanang inyong pundo, ipokon mo ka na. Palihog ko basa. Kay basig na limon ni Ako pagkatulodan yang schedule si Dogo ang merkado para sa Biblia o mga standard na magagawin. Counter objection, Mr. Moderator. Okay. Kay sa dili pa. Kay ninghangyo pa ko sa moderator. Ninghangyo pa ko sa moderator. Ako sa i-clarify sa moderator. Palihog lang. Okay. Ako sa i-clarify sa moderator katong iyang giingon gibasa naman gyud sa moderator. Naaway na ba sa moderator nga mini nga propeta kay mo proceed ayon ta sa iyang objection. Objection, Mr. Moderator. Ako ginagawa, ang pagkakala, ito pa na qualify. Yeah. Yes, qualification. Mabot ako qualification. Ano ito? The next question. Okay, next question. Matot pa ni Mr. Argentino. Matot pa ni Mr. Argentino. Nga naa sa tema. Gibasa na sa moderator ni qualify ka bisag wala sa tema. Ang akong pangutana, kanang bang iwang qualification nga naa ning qualify ka nga naa kay mabasa o di pag-qualify ka nga naa pero way mabasa sa tema. Naa wala. Maobitaw gi-qualify kay implied. Naunsa naman yung tao ba? Maobitaw nga. Sir, excuse sir. Kapabagas ako, sir. Maobitaw nga gi-qualify kay implied ang po ipasabot indirectly. Grabe naman po, oy. Next question. Okay, sunod pangutana. Directly nga pangutana, directly nga tubag. Nakabasa ka na sa Biblia nga ang SD Church tinukod sa Amerikano. Direct ka tubag. Wait na sikot-sikot.
Ano pabasahon ko mang kunemos Biblia nga wala ko man ng SDA anang panahon na. O diba? Ay sa Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator, I have 30 seconds to qualify my answer. Diba? Niabot ka ng question, no? Klaro ang gipadayag, dili palang dugay, na kanang SDA 1863. Ipabasan mo sa Biblia, napakakatas parang pangunahon na anak. Okay. Tunal ka! Ading gawas na! Na-excite ko rin, nilapas ka sa laos. Padlo nga, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Objection, Mr. Moderator. Ang akong giingon na ababakaha ta. Bakit giingon na ka? So para argumentum ad hominem. Ang imong ihimo karon ikaw man ang argumentum ad hominem. Counter objection, Mr. Moderator. Nadungog sa tanan ang iyang gigamit dili ta. Ka, gawas na ang pumudapig niya ang naminaw. Okay, nadungog. Side comment. Okay. Sunod pangutana. Matot mo dili di ay mabasa sa Biblia. Uyon ka nga nasayok mo sa inyong pagbarog nga gigamit ninyo ang Biblia. Kay dili man di ay mo kabasa sa Biblia na ang isdi tinukod sa merkano. Uyon ka nasayok ka. Dili ko uyon with qualification. Nga naman di man ko uyon tungod kay di man gyud mabasa ng SDA sa Biblia mabata sulpot lang gipabasa noon nimo. Kanang gingon ni Kristo ba nga sa kumaabot na panahon, iyan ang isa-isa diha nga wala man. So mauna nga, kanang imong pundok, butot lang na, resulta sa lipat. Okay. Sunod pangutana. Kakatron nga dili ka mo uyon nga mabasa sa Biblia ang inyong tima, uyon ka. Dili man pwede nga tima may basahon sa Biblia. Naunsa naman ang tao ni para sa mga professional excuse me Mr. Moderator. Para sa mga professional ang tema is butan dili ang tema mo ibasahon sa Biblia. Okay. Mr. Moderator, objection. Ang tema nag-ingon Pamatudan ko nga ang SDA Church tinukod sa mga Amerikano sumala sa Biblia o standard nga referensya. Unsaon man niya pag-ingon, walay mabasa nga kinini ang gigamit man niya ang Biblia. So kinahanglan nga iyang basahon aron mo iyang mapamatunan. Counter objection, Mr. Moderator. Ang presentation sa ebidensya dili lang kay mabasa lang. Nga naman, kaya kung dito nagkasama, basa lang, ang buti pasabot, anak, di na tamo sabot. Ano, no? Kaya kanang katong pagsabot, hindi di mabasa. Di na tamo, Mr. Argentino? Okay. Mr. Argentino. Mr. Moderator, na-counter ba ko? Na-counter ba ko? Okay. Oh, Biblia. Una po'y Biblia. Oh. Biblia o standard nga referensya. Maumang gani na nga ako siyang clarify, ako siyang kinturigit mabasa man ang iyang hima diha sa Biblia. Matod pa na di ay mabasa. So, sa hapon, bisa ako ng ipanugos o ulit naman ko, hindi ka makapako sa Okay, next question. Mr. Moderator, excuse me. Ang gingon sa mong tema, sumala sa mabasa, sumala sa Biblia o standard nga referensya. Wala mang gibutang dito nga sumala sa mabasa lamang sa Biblia lang o sa standard nga referensya. Bantayin na ba? Pag iyong sumala sa Biblia, ang presentation explicit and implicit. Counter objection, Mr. Moderator. Nag-counter na gamit ko. Nag-counter ka pa. Ang moderator mag-ruling na. Okay.
servisikan siya. Okay. Wala tayong function na nito. Qualificators. Okay. So, servisikan, tapos wala yung function. Okay. Ikabalo. Okay. Sa ato pa, Mr. Argentino, uyon ka na karon. Sige, ako na in-next question, aron ta madali. Sa ato pa, Mr. Argentino. Sa ato pa, Mr. Argentino, uyon ka na di ay, nga dili gyud ay mabasa sa Biblia nga ang isdi tinukod Amerikano, uyon ka na gyud, uyon ka na dili. Dili ko tawag ini mo yun with qualification. Nga naman, pinakauna, ang nini nga propeta, klaro man na kaayo, moabot. O niya ka ng SDE magod, mga nini magod mo. Kanang mga mili, magod mo, komentaryo na. Okay. Focus lang ka sa tema, hindi ka mag-akan o pangakuan. Pero siguro, may mga pulong na medyo hindi kayo magawad na ito na paminaw na ito, atake na kami ha. So, dipindi na sa pagkawad na dili ko ka mo overreactive kayo para ako ang proseso, pagkagat sa dialogue, tuloy-tuloy, dili ka ma-disturbo. Okay, Mr. Okay, Mr. Moderator. Naaman ko tayo role, Mr. Moderator. Dili pwede, di ba? Nag-ingon ka kaganina. Naaman ko tayo role. Ang atong role, no side comment. Dapat, badlungo na ni mo. Sige ka gamay, pero hindi na ako kontrolado ang inyong Dapat badlungon. Okay, salamat. Salamat. Wala hangyo. Wala pulaman kung kinsa at sa iyo dito ko direkta kinsa Okay. Matod mo ka ganina, dili ka mo uyon nga mabasa sa Biblia ang SDA Church tinukod sa Amerikano. Unya, matod mo po karon, dili po ka mo uyon nga dili di ay mabasa sa Biblia ang SDA Church tinukod sa Amerikano, ang tuba, ang pangutana, mauni. Asay tinuod ani nga imong wala uyunan, ang dili mabasa sa Biblia ug ang mabasa dai sa Biblia nga ang SDA Church tinukod sa Amerikano. Secretary, Mr. Moderator, this is a question. Klaro man kaya kung tubag kaganina, mga sir ug mga ma'am ha, ang SDA dili na mabasa sa Biblia kay sulpot na. Ang SDA mao nang gipunting nako nga mini nga nakasulat sa San Mateo 24:45 ug 24 implicitly. Mao bitaw giklaro sa kasaysayan. Di ba? Grabe naman yun. Grabe naman yun. Grabe na yun. Okay, pag-yun ka. Tapos na siguro terkasikas niya, Mr. Moderator. Sunod question. Okay. Ang sunod nako nga pangutana, Mr. Argentino, kanunay gikang gabalik-balik kung imog yung gisgutan, premise pa ni ha, imog yung gisgutan nga dili mabasa sa Biblia kay sulpot ang SDA. Buti pasabot kana ra ding imong iglesia mo oy, dili sulpot. Ang akong pangutana, makabasa po ka sa Mateo 24 versikulo 5 nga kanang imong iglesia gipasukopan nga Katoliko dili sulpot, Mateo 24:5. Immaterial ang question. Immaterial, yes. Objection. Immaterial. About pasabot, out of topic. Sir, ako i-qualify, sir, ha? Anong immaterial? Ano man, kaya nga itong topic about Seventh-day Adventist. Surrender ko na, kaya ako ang pamatunan ng Katoliko na Biblia. Kaya, ang si katawanan. Katawa ko, ano na ko, ingit na lang. Ang
Kay dili man di ay kamuoyon nga mabasa sa Biblia ang imong gipamatud o gibarugan nga Katoliko. So uyon sab ka nga sulpot mo ka. Material. Immaterial. Nga naman, objection sa moderator. Katoliko pa, yeah. Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator. Pero tanaw din ako katong napabasya pangutan niya, kaya dito naman sa Katoliko. Mr. Moderator, side comment. Okay, side comment. Ayaw pag-ingunan na Mr. Argentino. Kay nahibalo ko sa kong rule. Okay. So, nganong nangutana kung ingon ana Mr. Argentino, kay ikaw mismo ning ingon ka ang agisti di mabasa kay sulpot. Munang nangutana kung mabasa ba pag imong grupo. Okay! Kung mabasa na ako sa Biblia, kapitulo, versikulo, ang One Holy Catholic Church, at bitawan yung pindi mo. No. Deal! Para mauman ang debate. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Dili confraternity ang akong gamiton. Paminaw. Sige na yun siya balik-balik. Og tawag ining mabasa ba Katoliko? Mabasa ba para di isulpot? Kaya di man sila mabasa, mangangin sila sa tuwa. Tagaan na ito kondisyon bisag wala sa tuwa. Kung pag ikaw na humal, paminaw sa. Ani, i-challenge na ko ni akong katbang. Kung mabasa na ko One Holy Catholic Church sa balaang kasulatan, particularly sa Bagong Testamento, Pangulong mismong Kristo. Paminaw sa. Hindi ko kahuman. Paminaw sa. Ay, sapo. Okay. Ano ha? Kung mabasa na ako sa Biblia, letra por letra, One Holy Catholic Church, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Admitahon ninyo matindi mo aning ibatiha karon? Ang iyang question, Mr. Moderator, wala sa ato ang topic eh. Kung nagisakyan ako sa Mr. Moderator. Okay. Hello. Moderator. Okay, nga. Clarify. Side comment na. Nga. Mr. Moderator, kaysa makadaghan ang utana kung istiin ng gamit sulpot. Busa! No! Sa sunod ka kangutanan ako, Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator, dapat maghatag ng ruling, Mr. Moderator eh. Ano man, siya mag-iuna nigawa sa topic eh. Siya na nigawa sa topic. Ang STA hindi mo ginamabasa sa Biblia. Gipamutan lang ko niyang Katoliko, kung niya una ko'y mabasa, pildi mo. Okay. Next question. Okay, habi na akong nawala akong microphone. Okay. No. Sumala sa imong ginagamit sa Mateo 4:1. Oyon ka nagyod. Mawagyo ka kabasa di ang STSL photo yun. Objection, Mr. Moderator. Wa ko ni gamit og 24:1. Ang atong gigamit 24:45 og 24. Okay. Sundan ka ka. Sige. Sa imong kanina gigamit sa Mateo 24:45. Oyon ka na. Di mo mabasa diha sa Mateo 24:45 ang SDE sulpot. Imo ra ng konklusyon. Oyon ka. Basta sulpot, yun na mabasa. Wala ka nang inyo kasulpot na mo, di mo mabasa.
Okay. Kay di mo na ay mabasa, uyon ka na makaka. Kaya papuot ka, wala mabasa, uyon ka. Dili, with qualification. Nga naman kay, mo bitaw nga, di mo mabasa kay ulahira kayo mo, naguna ang Biblia, before mo nimpot mo, kay parehistro mo ni Atong Mayo, dito sa 63, eh, pabasa mo sa Biblia. Sangat ka tawa na, nalingkit ka. Ito nga. Kasi, sangat ka tawa na. Wala sila, naluoy na sa kanimo. Audience. Okay, bro, nag-call ko ka bro, yan o, ang inyo nga pong mga bigsakpan, pwede mo katawa. Wala na siya confusion. Wala na ningkit. So, sangat ka. Nauwaw man sila mo, nauwaw maligit. Dan sadali kami sa moderator, kailangan kami tawag na hilin. Kaya mga hilin. Ito lang kalapa. Pila, 1 minute. Okay. So, sagot na panutan namin Mr. Agusino. Sa kanunay, di panutan na kag mabasa ba sa Biblia na pod mo bili. Di panutan na kag dili ba mabasa sa Biblia na pod mo bili ko kamuoy dili mabasa. Mauna Mr. Agusino, uyon ka karon nga nasayo kay kapapirma sa tima. Kaya wag man ay klaro, di po pwede mabasa, di po pwede mabasa. So sa ato pa, wala mag-ana, uyon ka nasayo kay kapapirma sa tima. Dili ko oyon with qualification. Nga naman, kapag sulti magud na ko nga dili mabasa ang SDA, pagpadayag ka na nga ang Biblia mas nauna kontra sa SDA. Kung may mo na pagtawag ka ng basa sulpot, dili na mabasa, buti pasabot, wala mo'y apil. Okay, next question. Okay, salamat. Sunod na pangutana. Nakabasa ka na sa Biblia. Last question na lang. Okay, last question. So, nakabasa ka na sa Biblia, ang Katoliko, apil, kaya istay, wala ka, nabasa ka niyo sa Biblia, apil ang Katoliko, sa Matthew 24:4. Immaterial, o patalagtapin ng Katoliko, di-challenge pa ito kaganina, huwag ka ninawat. Di ba? Oh. Okay, next question. Wala na, ba ito? 21 seconds. Okay, sige na pa din. Oh, second, ka na, 1 seconds mo. 21 pa na, 21. 21 seconds. Matiba naman segundo, di ba tarong dumog? So, katapusan ka na tayo na. Sige. So, yun ka na yun karon, nawa ka kapagarot sa iba, kaya wala makakabasa sa Biblia, ayan na. Dili ko mo yun. Katilan na ako gisulting, ang kanang mili ka propeta mo na si Rindewan o kanang SDA. Okay, salamat. Salamat kayo sa mga interpretation. Oo na kong kuyaw. Brother Bro, ano?